Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Tiguang bulingit! Hain ka! Pakita na ko! Kay lub nga na ko balas sa armas ng imong lawas! Pakita! Ah! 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 Oh, butos armas. Gikas kabugangan. Ito na ba ito paingo, senyorita? Magdali ko. Senyorita! Hain ka! O, senyorita po niya! Senyorita! Diha ka lang ko to! Pusilot ang upadayon ka! Ikay nagpuputog armas? O ako! Nagturo ka dili ko makamaong mo gamit ini? Oh. Unsa man? Gusto ka agtangon ti kag pusil? Oh,
Nyorita, ay kog tiyo niya na armas. May kog na. Sige! Luhod! Ha? O si Lord? Wa ka makaila og luhod? Makailat tingal kag pusilunti ka! Oh. Luhod! Uno! Dos! Luhod! Ma'am! Ma'am Esperanza! Ma'am, si Sir Felipe! Padali mo, gugubat na! Ma'am! Sir! Mubakwit na! Mubakwit na! Sir! Ay, sir! Ma'am, gubat na! Doon nagi pusil! Senyorita! Pani! Gipusil si Rinan! Kayo rin kamay itaon, uy. Ay, pasensya! Ay, nakita na ko, sir! Nakadungog pag yun na ako ang sipang buto! Nakadungog ka pag yun? Oh, nakadungog kapag yun ako di ay buto kadagan. Busa pagdali mo sir, ma'am. Mahipuso na to ang patang lawas ni Rinan. Ginoo ko. Hipuso na to. Ginoo ko pagdali, Felipe! Kapag mo na po ang kalinda. Karon barog na sad. Barog. Kana. Tuman gyud. Kay pusilon ko gid ang agtang nimo. Karon luhod og balik. Luhod. May mo ba? Ay kog duwa eh. Sulugoon ka. Busa angay kang diwa-diwaan. Luhod og balik. Pare! Saan na binuwang nga? Ang ano na? Ano nagdaka ni Anang Armas? Dong Rinan, unsa man buhay ka pa dong? O patay ka nang nagluhod dong? Dako nig sana kung tawhana papa mama. Kung sabon ni stigwang bulingit aron hadlokon ko. Nangita nig paagi nga makagakos siya nako. Nyorita na sayop ka. Dili ko kung sabo sa tiguang. Ay na lang. Kaila mo, ayaw pa makak. Nangita kag paagi nga makahikap ka nako kay naibog ka nako kamawa ka. Dong Rinan, barog diha dong uy, nagsige man lang gihapon kag luhod. Ang binang armas ni Mobi. O pauli. Adto kita magsulti sa mansyon. Pauli! Fanny, naunsa ka naman in town? Nagpabadlong ka na magmaayo. Gusto ka bang mamahimo kang kriminal? Nagpahungaw lang ko sa akong sapot, mama. Kay nahiubos ko yung Papa Felipe. Ha? Oh. Di ka napit na mahiubos na mong imong mga ginikanan. Daghan. Una, ang tanan kong buhaton, pulo sa'yo para ninyo. Unya, mas pinangga pa ninyo ang atong mga saop kay nako nga inyong anak. Gusto lang namong usbon ang dili maayo ni mong kinaiya, anak. Aron nga panggaon ka usab sa mga saop. O kunwa na kami si Papa ni mo, Felipe, dili kanila biyaan. Dili ko mahadlo kung mawa na sila. Kada ka na kinahanglag trabaho, ah? Pani ay nga itong istoryahan kung nganong imong buot na posilon si Rinan. Sa may sa niya, ha? Oh, salbahis ng musibos ka dako. Nahibaw ko. Siya ang nagsugo sa tiguang nga hadlokon ko. Kisa ba ka natiguang giingon mo? Naitiguang nga hugaw kaayo. Permi kong kakita anak niya. Mukalit pa kayo nagpaduol sa mansyon? Naglagot ko na tiguang nga, papa. Kay giingnan ko nga muabot ang hikayon nga muhila kog dugo. Unsa? Giingnan ko. Silutan ko no ko. Kay ngilad ko batasan. Og dito sa kabugangan, gihadlok ko. Gikalita kong dasmag. Mura sa dakong mananap. Unsa? Ipapangita na sa itong mga saop ha. Karang tiguwa nga papa. Ipalayo din sa atong dapit. Ungo tingali to. Pusilon ko sa bakit anak kong usab. Dili to ungo, sir. Makililimos to. Bakililimos? Oh. Pirmin na siya mga pagkaon ako. Og akong hatagan. Usa man na siya? Parinti sa mga saop? Hay man na siya magpuyo? Wa ko may baw kung aasa siya magpuyo. Mukalit pa na siya tunga. Bisag asa lang makitaan. Dili na siya buang. Dili man, sir. Tarong man siya ikasulti. Gusto ko makakita ng tiguang. Ha?
imo magkunong suod ka ng tiguanga. Pwes na siya nako. Wa ko makagusto siyang giingon nga iyang pahilakon og dugo si Fanny. Dili mayang paminaw na usa ka tiguang nga musulti ana. Murag iyang gimaldisyon ang akong anak. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong maibebenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Ayaw kalimot ha. Kung makitaan mo ang tiguang dadasyan ako. Og ayaw ipaduol si Fanny ang tiguanga. Ayaw kalimot nga ikaw ang gisangunan ko pagbantay sa akong anak. Nakasabot ka ba rinan? Oo, sir. Sige. Nabala kasi, sir. Nasabot kong nahadlok siya sa gisulti sa tiguang. Sige. Ianam-anam ninyo karga sa mga truck sa mga natapas na tubo. Ipondo na sa budiga. Sige na. Paspasin na yung lihok! Kaya ba ninyo? Pait kayo niya permis katuban, senyorita. Kaya hindi magkapahuway, bisag gamay ang mga saop. Masuko, bisag muhuno ng tagkadiyot. Maayo mo. Kaya niya amos katuban. Kaming taos mansyon. May permi magkatilaw siya kamaldita. Pero swerte ka rinan. Kay pirmi magkakita sa nindot nga paan ni senyorita. Ha? Short man gani na dinis katubhan. Saan mo ta dito sa ila? Busog kaya ng mata ni mo, pero may kakita sa nindot nga paa. Ato siya agawon. Dili angay nga bugal-bugalan. Uy, noon siya kabaya. Di na bugal-bugal. Uy, dahig man na. Ya ni mo eh. Ya, higay ka. Kay pirmi kang makagagkos ni senyorita. Ha? Kisay nagsulti ba? Si Luna, nagsulti. Nangabubo ko no siya. Si kang gagkos si senyorita Fanny. Dito kuno sa sapa. O dito sad kuno sa Doos Mansions, Kabugangan. Ay, naglimugod! Saks! Panak ka! Sa kabayang limod ka pa man, oy. Ako pa inimutang si mong dapit, ay. Giromans ko na na, oy. Asa? Oh! Ako pa ikaw! Rubuho na ni Mugritso! Total, kung masuko siya, aw pa nga saon. Kana pa, dato ko na. Dili ko gusto na kumidya. Ay. Ano, masuko man ka? Kalami, ano, senyorita, ibog gani ko, na. Ako pa rumang sana ba? Gusto na! Buang mga kamanapat mo noon ka! Amaw ka! Amaw ka! Uy, ikaw ay sumademi sila! Uy, okay ba? Kinikin yung hunong boy! Kukilin niya! Hoy! Sumaday ka mo nagsinuwagay mo mo! Ha? Ngano na? Ngano na gumot mo? Ay ngano man na ginauwangan na ninyo! Uwangan na! Basta di ka magsilang pagay! Pare! Ayaw pagdool! Balik dire! Ayaw mo nga ha! Ayaw mo nga! Basta di sila magsumbagay! Tanaw sa kisay maayo nila! Sige na, Junior! Sukma
O sa nahit na buha, ha? Nga no nagsinumbagay man mo? Nga no? Pasalo ako, sir. Dili ko ganahan og taong bugal-bugalon. Tinawag na gisulti na ko. Bugal-bugal na. Kayo sabi niyo giawayan, ha? Sulti ko na mo. Nasukos rin yan, sir, nga. Mingon kong guwapa si Nyorita Fanny. Unsa? Unsa to? Nasukok kag midayag dako si Junior, Rinan? Buang gidaay ka? Gago ka? Pwes, ako ning gusto, papa. Sugod karon. Si Junior na mo ay akong bodyguard. Oh. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.